Usa ka centenarian sa Luok Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gipahalipayan sa lokal nga gamhanan sa syudad. Unsa may sekreto nganong naabot siya sa makapabilib nga pangidaron? Si Luan Mirondina sa report. Happy birthday. Medyo hinay naman tuod og pandungog og medyo hanap na usab ang pananaw. Apan daw na enjoy ni Lola Lucia Ikong Uyaw ang iyang birthday celebration. Gani, game pa kining nakigsayaw kang Mayor Jonard Ahong Chan. Apan unsa ba ang sikreto ni Lola Lucia sa taas nga kinabuhi? Wa ko lang sikreto. Kanara mangayo ko pasaylos Ginoo. Wala na. Si Lola ang ikatulo sa siyam ka managsuon apan siya lang ang miabot sa pangidaron nga usa ka gatos ka tuig. May 11 usab siya ka mga anak. Matud ni Lola, bisan pa man sa taas niyang pangidaron, wala siya gihambin nga sakit. Usahay labi nagmabusog ko. Na kasaban man kong aling katuya ko kaon. Binantayan ako pagkaon sa akong mga anak kay o ganahan ko mukaon labi nag-uta na musudan. Hala kaon ko sukosalin tuya ko kaon. Ganiha, atol sa birthday celebration ni Lola Lucia, nakadawat siya og 100,000 pesos gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pinaagi sa CSWDO. Samtang laing 100,000 pesos usab ang iyang madawat gikan sa national government, pinaagi sa DSWD. Gawa sa cake og birthday gift sa mayor, giabaga usab sa Dakbayan ang pagpakaon sa birthday celebration ni Lola Lucia. Agig pasalamat no sa labaw nga makagagahom nga nakaabot ka yan ang tuiga nga us kagatos ka tuig. Mausab ato ang gipahinungdan no ang mga hamtong nga mga lula ug lulo no nga maabot sila anang 100 years. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.